Nakasud na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area. Apan minus gihapon ang kahigayunan niini nga mamahimong bagyo. Alang sa dugang weather update, aniya si Engineer Romeo Aguirre, weather specialist sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon, mao kini ato ang latest nga weather update para karong adlaw. Ang low pressure area nga ato ang gibantayan kagahapon nakasulod na gyud sa Philippine Area of Responsibility og nasigbatan sa gilayon nga 460 ka kilometro silangan nga bahin sa Virac, Catanduanes didto sa Southern Luzon. Sa pagkakaron ang LPA ubos ang kahigayunan nga mamahimong usa ka bagyo sa mosunod nga duha ka adlaw. Og pwede kining mahimong bagyo sa Lunes sunod semana apan layo na kayo kini sa kayutaan sa Visayas area og wala na kini direktang epekto gyud inig mahimo ning bagyo early next week. Samtang laing sistema hanging habagat mao gihapoy nagapasulabi sa kasadpan nga bahin sa atoang nasod. Lain nga usa ka tropical storm layo na kayo sa atoang Philippine Area of Responsibility padulong na sa nasod sa China. Og tungod niining mga sistemaha karon nga anaa duol sa kayutaan sa Pilipinas, sa atoang forecast sa mosunod na 24 oras ang Metro Cebu lakip na ang tibok Central ug Western Visayas makasinati sa init nga panahon apan dunay higayon nga mulandong o magmadag-umon ang kalangitan inubanan sa mga patak-patak og daklit na mga pag-ulan o mga pagpanugdog og kilat labi na sa hapon o gabii tungod lamang sa mga localized nga thunderstorms. Samtang diri sa Eastern Visayas gipaabot nga magmadag-umon ang kalangitan ug dunay mga katag-katag na pag-ulan ingon man pagpanugdog og kilat tungod sa presensya sa trough or extension sa low pressure area nga ato ang nahisgutan. Samtang para sa tuang sitwasyon sa hangin ug sa kadagatan, bisan pa man og dunay mga sistema sulod ug gawas sa tuang Philippine Area of Responsibility, diri sa Kabisayaan hinay gihapon ang hangin ngadto sa kasarangan nga nagagikan sa habagatang kasadpan ngadto sa pakasadpan ug ang kadagatan malinawon ngadto sa kasarangan ang mga pagbalud. Samtang ang kadagatan muhunas ugma sa alas 4:49 sa buntag sa gimub-on nga 0.49 meters samtang mutaob ugma sa alas 12:28 sa udto sa gitas-on nga 0.93 meters. Samtang ato ang adlaw mo silang ugma alas 5:33 sa buntag. O para sa dugang update bisitaha lang ang mga website bagong.pagasa.dost.gov.ph ingon man ang mga social media accounts. Og dinhi na lang kutob gikan diri sa Mactan, buhatan sa Pag-asa Visayas, DOST. Og para sa Balitang Bisdak kini si Romeo Aguirre, mayong hapon.